mo ang among mga kasing-kasing ug kabubuton sa kasulaw sa imong grasya. Dunggon mo kami Ginoo ning among gipangayo kanimo tungod sa mga pahanungdan sa imong mahal nga dugo ug tungod sa mga panabang sa imong sandurot nga alagad nga si Senyor San Pablo. Hatagan mo usab kami sa mainit nga paghinulsol sa among mga sala ug dagkutan mo sa among mga kasing-kasing ang kalayo sa imong Dios nun nga gugma aron dili na kami pahaylos mga kalipayan nga malimbungon sa kalibutan ug tugutan mo kami Ginoo sa gipangayo namo kun uyon man sa imong Dios nun nga kabubuton ug mahiangay sa kaayuhan sa among kalag. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, magigsunan kinatong programa Sangka sa Katarungan nya ato gining sila pa naabot ang kaatbang pigsunan na pa na unhon sa nato ning mga kauban nato diri sa pagpatimbaya pud magigsunan nya do naman tay roles diri apan wa pa man di pa sa paanda man ato lasang tagaan og kagayunan na sa pagpadayag og timbaya ba nya tagaan lang tug 5 minutos ning naa diri kauban nato niya uban ka nato si Brad Clemente Tuting Luntayaw ani usab uban kanato si Brad John Kate Sunugan ano na po usab si Brad Carlito Samuyag sa Assembly Opiaba nya mopogi pag-abot ni Silbert Veritas Dunduyano nya mang pagpaminaw des ng higala amigo diha sa Bagting Dapitan Arsenio Dagwayan Senior mga sigsunon mayong hapon nimo datay sa tong higala usab diha sa Ulingan Rafael Moruscalio ug si Agripino Pinot Alita diha sa Pulangko magigsunan. Okay, atong tagaan saga balig 5 minutos ni si Brad Tuting. Sige Brad. Daghang kay salamat sa atong pinanggang moderator Tony Redukto og ingon man sa nagdumala ning misyon si Sir Dagumo sir og sa iyang mga sakop ginsakpan magpatibaya ko kay doon naman tayo Sangka sa Katarungan magpatibaya lang ramay diri sa among halandong pangulo dadi ayoy Balasi yang kapikas Mami Carlos Balasi Bibot Cañete ayoy Gumaat President Timio Lucas Ruben Calapis Sinti Cayman Warling Bulacau Tigyo Abuso Paulino Patso mga intek Ruling Humaway Iki Tanyisa Digoy Urong sa Nanginan Arturo Areng Tining Nungkay Dimitrio Gumaat sa Sibugay Gumawat Claudio Pamilyar Arton Atap sa Nanginan usab Nonoy ug Inday Wawa Duarong Inday Rupina Konsehal sa Nanginan Dayan Luntayaw Konsehal Sanusi ug sa iyang kapikas Andres Luntayaw Ernesto Fernandez Joaquin Fernandez usa akong gagaw Uyoy Humawan kapitan og Bani Luntayaw og sa akong anak usab nga Pangga Luntayaw Benji Largo og sa akong pinanggang asawa Lili Luntayaw og dinre Kotob maayong hapon. Okay, pagigsunan tagaan sa rubro nato ang kahigayunan ang atong higala amigo diri nga usab si Brad John Kate Sunugan. May hapon magigsunan kini natatating tampong sa Sangkas nga Katarungan tali sa duha ka pundok sa tinuod nga magsangka karon sa ilang katarungan. May hapon sa datong magigsunan diha sa Biasong na Pastor Sunugan o si Brother Riting. Maraming salamat may hapon ka na tanan. Okay, magigsunan mo ka to si Brad John Kate Sunugan magigsunan sa Messianic Community nya ang atuang karong hapunan magigsunan ato gining gilatid ginato ning takna aron para sa panagsangka tali sa Assembly Opiaba magigsunan Assembly Opiaba ug ang sa Katoliko magigsunan si Brad Silbert Veritas Dunduyano magigsunan nya ang ilang tema ako sang basahon ning tema magigsunan no. Basahon ako ang tema nga ila ang panagsangkaan rong hapuna. Pamatud-an ko nga ang ngalan sa matuod nga iglesia nga gitukod didto sa Jerusalem mao ang Asembleya ni Yaba sumala sa Biblia sa AD 33 gilutos ang Asembleya mo'y hinungdan nga nagkatibulaag ang mga sakop niini mo ni magigsunog gwapo kaning timaharon nila sa tupa ang gitukod sa Ginoo kaniadto katong Assembly ni Yaba nya ang affirmative side magigsunan usag ni sa kapastor sa kanini ang Assembly of Yaba Brad Carlito Samuyag pastor. Ya sa negative side magigsunan si Silbert Veritas Dunduyano mo na ato sa negative side niya natay mga sila pa
rules and regulation, mga lagda makigsunan, adunay 5 minutos sa pagpamahayag ug adunay 3 minutos sa pagpangutana matag kanini ang matag panig. Nya ang mga pangutana sumala lamang sa tema og gipamahayag ug dili tubagon ang pangutana nga gawas sa tema ug sa gipahayag. Ang tubag sa pangutana dili mulapas sa 40 segundos. Ikapat, dili musapaw samtang nagsulti pa ang usa ka kanini ang mamumulong, usa ka kaning kaatbang o kanibang affirmative o negative side ba. Ang moderator ang mubasa kung adunay basahon nga angay pamatud-an. Nya tahuron o respetuan ang moderator. Ang musupak sa balaod sa itaas isipon nga pildi. Dili magbuot kung unsa ang itubag. Kini iya lang ribaton sa iyang barog. Kung adunay objeksyon sa matag panig, kini pahumanon ug tagaan usab ang pikas panig pagpasabot kung angay o makatarunganon ba ang gihimong objeksyon. Dayon ang moderator na ang husga human matimbang-timbang ang pikas-pikas nga katarungan aron maunay sundon mga kaigsunan. Muni ato ang lagda sa panagsangka karong hapunan no. Nya kaning ato ang programa gid mga kaigsunan muni ang Biblia mga kaigsunan. Sumala gid sa Biblia kay ang Biblia napuno sa mga pananglitan ug pagtulunan aron ang mga litag sa sala malikayan o kung gikan sa katawhan ug kamatuoran ini kita makat-on magigharong kita sa kinabuhi nga madaugon. Muna ang Biblia atong sukaranan gini sa panagsangka tali sa kanini ang Assembly of Yaba ug sa Katoliko makigsunan niya sa naanda nato kay una magini mo padayag ning affirmative side kung andam na ni sila ato anas lang tagaan og higayunan sa pag sila pa pagpadayag magigsunan kay aron ng pulong sa Dios ikapadayag ta ang ikinahanglan lamang mao atong kaandam pagpakigambit sa atong nasayran magigsunan atong tagaan og 5 minutos ang affirmative side. Carlito Samuyag sa Timarong Hapuna. Pamatud-an ko nga ngalan sa matuod nga iglesia nga gitukod didto sa Jerusalem mao ang Asembleya ni Yaba sumala sa Biblia. Sa ED 33 gilutos ang Asembleya mo'y hinungdan nga nagkatibulaag ang mga sakop niini. Daghang salamat Brad Tulit ang atong abtik moderator. Ang atong tinahod nga di man siga. Tinahod na to nga station manager si Sir Edgar Dagumo ingon man usab sa tanang staff niya dinhi sa atong kusog nga estasyon DXDR. Mga kaigsuonan, maayong hapon natong tanan. Kining among gitawag karon og sangka sa katarungan. Wala ni labot sa among kabubuton. No? Dili ni maoy hinungdan nga magkasungi ang among tagsa-tagsa maayong kabubuton. Kundili aron lang sa pagpatinaw sa mga pagtulunan nga among tagsa-tagsa gipasakupan. Tungod kay adunay ginatos or linibo ka nagkalain-laing iglesia or asemblea uban sa nagkalain-lain nga pagtulunan nga nag-isip sa ilang kaugalingon nga iglesia sa Dios dinhi sa yuta. Apan unsaon kini pagkahimo? Daw alang sa bisan unsang iglesia nga mahimong iglesia sa Dios. Kinahanglan nga kini magtudlo og magkinabuhi sa tanan nga ginatulo sa Biblia. Busa susiyo na to karon igsuon kung unsa ang gisulti sa Biblia. Ang among tema mao ni pamatud-an ko nga ang ngalan sa matuod nga iglesia nga gitukod didto sa Jerusalem mao ang Asembleya ni Yaba or Iglesia ni Yaba sumala sa Biblia. Sa AD 33 gilutos ang Asembleya maoy hinungdan nga nagkatibulaag ang mga sakop niini. Mao kini ang akong pamatud-an karong hapuna. Okay, dinhi igsoon atong sugdan pagbasa. Dinhi sa Buhat 20 versikulo 28 nag-ingon. Tagda ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok panon.
nga niini ang Espiritu Santo mao ang naghimo kaninyong mga magbabantay sa pagtagad sa iglesia ni Yaba nga iyang nabatunan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Ang singalan igsoon sumala sa restoration, Assemblea or Iglesia ni Yaba. Ikaduhang teksto igsoon mahitungod sa ngalan. Matud pa dinhi sa 1 Korinto 1 versikulo 2 tag-ingon, nganha sa iglesia or asemblea nga iya niyaba nga anaa sa Korinto. Hangtod pa ang iglesia dito sa Korinto ginhinganlan pa gyud nga Assembly of Yaba. Ngano man igsuon nga kinahanglan man gyud nga ang asemblea hinganlan sa ngalan sa Amahan. Tungod kay dunay tagna dinhi sa balaang kasulatan. Sa 2 Kronika 7:14 igsoon, mabasa nato. Kung ang akong katawhan nga gihinganlan sa akong ngalan magmapainobsan. Sa ato pa igsoon, ang katawhan niya nga mapainobsanon hinganlan sa iyang ngalan. Mao kana kung tinuod pa ang ngalan nga Hesukristo, okay unta ang iglesia ni Kristo kay nahingalan sila sa ngalan. Kung tinuod pa ang Jehovah's Witnesses o kanang Jehovah, tinuod unta ng Jehovah's Witnesses kay nahingalan sila sa ngalan. Ikaduhang teksto. Mabasa dinhi sa Daniel 9. Gitagna ni propeta Daniel 9 versikulo 19 aniya ang mabasa. O Yaba pamati, o Yaba pasayloa, o Yaba patalinghugi og ayaw og buhata. Ayaw paglangana alang sa imong kaugalingong pahanungdan o Elohim ko tungod kay ang imong syudad ug ang imong katawhan gitawag sa imong ngalan. Unsa di igsoon? Ang iyang katawhan, ang iyang syudad ug ang iyang balay nga tukuron hinganlan sa iyang ngalan. Mao kana igsoon. Tungod kay importante man jud sumala sa kasuguan nga ang iyang katawhan hinganlan man sa iyang ngalan. No? Hinganlan man jud sa iyang ngalan. Dinhi sa 1 Korinto. Atong basahon. 1 Korinto 11. Versikulo 22. Nag-ingon diri igsoon. Matud pa diri. Wala ba kamoy kaugalingong mga balay diin kamo makakaon o makainom o pakaulawan ba ninyo ang ngat o palabihon ba ninyo nga tamayon ang asemblea ni Yaba? Sa ato pa ang ngalan jud sa asemblea nga gitukod Assembly of Yaba. Karon dinhita kun kanus agitukod. Matud pa dinhi sa Mateo 16 versikulo 18 aniya ang mabasa igsoon. Ikaw si Pedro sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong asemblea. No? Kini gisulti ni Yeshua Mesaya ni adtong tuig 32 AD. Ano Domini. Mabasa ni sa Mateo 16 versikulo 18 mabasa, og sultihan ko ikaw nga ikaw mo si Pedro og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong asemblea og ang gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog niini. Mao ni igsoon. Kinahanglan kung ikaw nasakop anang asemblea mahibaw ka kung kanus-a o kinse nagtukod o kanus agitukod. Now, kini, gisulti ni Yeshua ang pagtukod sa asemblea ni adtong tuig 32 AD. Gitukod niya dito sa Jerusalem. Unya, sa dihang gitukod niya dito sa Jerusalem, matud pa ni Apostol Pablo. Kay daghamang nagpamatuod karon nga ang iglesia ang gipasakupan nila mao kuno ang iglesia nga iya sa makagahom. Atong basahon og pila ka iglesia ang gitukod. Matud pa dinhi sa Epeso
Episo 3 versikulo 6 nag-ingon diri igsoon nga kini nga mao kini nga ang mga hintil mga isig ka manununod mga bahin sa maurang usa ka lawas ug mga isig ko malambit sa saad tungod kang Yaswa Misaya pinaagi sa maayang balita. Sa ato pa igsoon, ang iglesia nga gitukod ni atong tuig 33 AD usa lang ka iglesia or usa ka lawas. No? Unya kay usa ra man ka lawas dunay gasa nga gibutang niya ba diya sa asemblea. Unsa may gasa? Mabasa dinhi igsoon. Ang gasa dinha mabasa sa 1 Korinto 1 Korinto 12 versikulo 28. Ani ang mabasa? Og sa asemblea gipahimutang sa Elohim una sa tanan ang mga apostol, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, unya ang mga magbubuhat og mga milagro, unya ang mga nagpang-ayo og mga masakiton. Mao kana dinha kompleto ang asemblea igsoon. Kompleto ang asemblea tungod kay kini gitukod sa amahan, gipinaagi niya sa Misaya, kompleto ang maong asemblea. Busa niining hapon na igsoon. Akong napamatud-an sumala sa among tema nga ang matuod nga iglesia sumala sa mabasa sa Biblia mao ang asemblea niya ba? Nganuman tungod kay mabasa sa Biblia. Kung atong basahon tanan ang iglesia dinhi 12 ka teksto na igsoon pero abuton man ta sa panahon, no? Maapsan ta sa panahon di lang nako tanan basahon. Mao na igsoon ang iglesia di ay usa ka lawas lamang. Kinsa man ang pangulo nini? Matud pa sa Episo. Episo 5 atong basahon igsoon. Episo 5 versikulo 23. Kinsa ang ulo? Ania ang mabasa. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa. Maingon usab nga siya swa ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. No? 40 segundos, Brad. Ug siya mao ang manluluwas niini. Gisaaran pa jud ang asemblea, ang ulo siya swa unya gisaaran niya nga luwason pag yun niya. Igsoon tungod kay naabot namang panahon ang time nako moingon na lang ko maayong hapon natong tanan. Okay, daghang salamat. Mao gatoy unang barog mga igsunan na ni Brad Carlito sa Muyag, usa ka pastor sa Assembly o Piaba. Nya atong tagaan ang kaatbang sa iya ang higayunan sa pangutana mga igsunan pagpangutana. Brad Silbert. Daghang kayong salamat moderator o akong kaatbang sa imong unang barog. Ang akong unang pangutana mahitungod sa asemblea nga matod pa asemblea ni Yaba. Kana bang asemblea ni Yaba diha no nga imong gikutlo ang buhat 2028. Pwede po na tawgon og kanang Iglesia Universal o Iglesia Katolika. Ngalan niya Assembly Piaba di yun na siya pwede usbon ang ngalan niya. Assembly Piaba yun na siya. Or hinoon pwede kana iglesia di man na proper name, iglesia pwede tawag og congregation or church pero sa ako na Piaba yun, Church of Piaba, Congregation of Piaba. Pero dili ka mo sugot o dili ka mo tuo nga pwede pod hinganlan og Iglesia Universal o Universal Church o Catholic Church. Wala po yung mabasa nato dinhi nga Iglesia Universal ang nakasulat dinhi sa mga bersikulo gibasa nako. Kundi ang mabasa dinhi Assembly of Piaba yun. Okay, salamat. Laing pangutana. Ang iglesia ba ni Yaba nga sa among hubad pod iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo kana ra bagyoy
gingalan o description niya sa Biblia? O naghupot ba na siya og daghang description nagkadaiya sama anang mga Kristiyanos o kanang iglesia sa mga balaan, unang Korinto 14:33 o piniling katawhan, 1 Pedro 2:9. No, sa mubo ang iglesia ba niya ba kana ra gyud ngalan o description ang pagtawag o napay laing-laing tawag? Doon ay gitawag din nga Assembly of the Messiah. Pero kanang Assembly of the Messiah, ang kung proper name imong hinganlan, Assembly of Yabag yun na siya. Kay matod pa sa Messiah, wala ko magbuhat sa akong kaugalingon, kundi ang akong gibuhat sugo sa amahan. Ingon siya. Sa Juan, mabasa na to. Sa dihang nagtukod siya og Assembly, matod pa niya, ikaw si Pedro. Sa ibabaw ni ining batot, tukuron ko ang akong iglesia. Ang nagsulti ato dili kaugalingon ni Yeshua Messiah. Assembly, Pagbuot sa amahan. Assembly of katong laing pagtawag, Assembly ni Assembly of the Messiah. Messiah. Oh, pero basta doon na artikulo nga sa So, buti pasabot nga dili ka musupak nga kanang assembly niya ba pwede po i-describe o salain nga pagtawag para sa anang assembly ni sa Messiah. kanang Assembly of the Messiah ko ana dili na siya espesipiko jud nga ngalan jud sa asemblea. Kay ang ngalan sa asemblea, Assembly of Yaba, kanang Assembly of the Messiah, mao na siya ang Assembly of Yaba. Asa mabasa po na nga dili na siya espesipiko nga Katapos ang pangutanan na Brother Bert. Tungod kay si Yeshua nagsulti sa dihang nagtukod siya ang iglesia, gibutang ang gibutangan niya og apostol, matud pa niya sa kuan sa buhat 20:28 nga tagdan ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok panon ug kanila nga gitugyan kaninyo nga ang asemblea ni Yaba. Sa ato pagitawag yun na siya og Assembly of Yaba. Unya sa mga magsusulat, doon na po mabasa di Assembly of the Messiah. Basta doon ay dili na kuan, dili na parehaan ng Assembly of Yaba. Assembly of the Messiah, dili na siya kuan proper name. Okay, pagkiksunan, mao katoy mga pangutana sa negative side ni Brad Silbert Baritas Dunduyano. Nya tagaan na po natog kahigayunan mga kiksunan. Nya padayon mo nagpaminaw sa tong programa Sangkas Katarungan karon hapon na ato ning gipahigayon gyud nga naagoy panagsangka tali sa Assembly of Yaba mga kiksunan, Brad Carlito Samuyag ug si Silbert Baritas Dunduyano sa Romano Katoliko. Okay, mga kiksunan, sa unang baroga sa negative side Silbert Baritas Dunduyano, yano aktibo mantigo usa ka Romano Katoliko. Dagang salamat. Ang mabasa sa buhat Kapitulo 20, versikulo 28 nga ang gikutlo nga hubad sa akong kaatbang ang restoration nga iglesia o asemblea ni Yaba. Sa akong kabahin mga tinahod nga hinigugmang mga nagpaminaw, dili ko mo supak ana, no? Dili ko mo supak kay sa akong baruganan isip Katoliko. Pwede man hubad-hubaron ang pangalan sa Dios. Kay sa King James Version, ang pagkasalin, ang pagkahubad, iglesia sa Dios mabot. So kung hubaron nag-asemblea ni Yaba, okay rin hapon ko, kay naaman po na siya basihan. Pero dili tanang nagdala sa ngalan nga husto, pwede na silang moangkon nga sila gyud ang tinuod. Okay, pananglit ang Iglesia ni Cristo o Church of Christ sa version sa buhat 20:28. Church of Christ man pud. So mao na nga ako sa akong kabahin dili ko musupak bisag unsaon og hubad pa sa dili lang pud daotan. Iglesia sa Dios, Iglesia ni Cristo o pwede gani i-dynamic nga pagka-translate nga piniling katawhan. O piniling nasod kanang 1 Pedro 2:9 kay kanang iglesia ni Yaba o asemblea ni Yaba o iglesia sa Dios pinili man na. Piniling katawhan sa Dios diri sa bag-ong kasabutan. So dili ko musupak. Pero ang pag-ingon nga kanang iglesia o asemblea ni Yaba dili mahimong tawgon og Universal Church o Catholic Church, di ako musupak. Mo nang kung mapamatud-an ako na
ang akong pag-negative, so ang iyang iglesia niya ba dili na tinuod. Kay ang iglesia o asembleya niya ba nga akong nahibaw-an sa pagtuon sa Biblia, mahimo mang tawgon og Universal Church o Catholic Church. Now, unsa may atong gibasihan ana, no? Sa Marcos 11:17, sa rihang nag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo nga, di ba nasulat man na nga ang akong balay o balay sa Dios pagahinganlan, tanawa, pagahinganlan o pagatawgon kini og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran, no, sa NIV o New International Version, for all nations. Sa King James, of all nations. Naana sa Marcos 11:17. No? Marcos 11:17. Ang balay kuno sa Dios, by the way, ang balay sa Dios, moadto ka ni Pablo sa 1 Timoteo 3:15, ingon siya nga mauna ang iglesia o asembleya ni Yaba o iglesia sa Dios. Balay. Nya matud pa ni Kristo sa Marcos 11:17, di ba nasulat man na nga ngakong balay o balay sa Dios pagatawgon kini og balay sa pagampo o a house of prayer for all nations. O kanang for all nations o of all nations, kung hubaro nato na sa usa ka pulong in English, mahimong mugawas ang pulong universal. Okay? For all nations go, no? Universal. Then kung moadto ka sa Greek, mao nang Katolikos, mabasa man gali na sa Grolier Encyclopedia, no? Pananglit no sa Grolier Encyclopedia volume 5 page 106. Catholic Church, Greek Katolikos, universal, general. Term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. No, Grolier Encyclopedia volume 5 page 106. So moingon ko nga ang asembleya ni Yaba nga iyang gibarugan nga sa hubad sa King James, iglesia sa Dios, dili tinuod. So mahimo natong di lang ko mogamit og pulong sakit, basta ingno lang ako dili tinuod, no? Dili na siya tinuod. Kay dili man gud tanang magdala sa ngalan tinuod na, no? Kay sayon naman ang pagdala sa ngalan. Nganong mayon kog dili tinuod ng asembleya ni Yaba niya, kay dili man siya musugot nga mahimo pong tawgon og Iglesia Universal o Catholic Church. Di ba? Kay sa Greek ana Katolikos, unya variant Greek term ana mo man ang Catholic. O nakasigurado ko ana nga variant word Greek na kay sa 2 Thessalonians 2:15 si Pablo nag-ingon nga barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagi wali nga binaba og sulat. So ang baruganan dahil sa Kristyanismo, ingon ni Pablo, dili lang pud ay kay ang nasulat na ay gibinaba na lang kay dili man gud pud tanan nasulat. Gani ingon pa siya tradisyon. Gani sa Juan 21:25 giingon diha nga bisan gani ang buhat ni Kristo dili man tanan nasulat. Di ba? So si Kristo manudlo ug magmilagro. So posible nga dunay mga panudlo litra por litra, di na nato mabasa sa Biblia litra por litra, pero makita sa tradisyon. Now, sa tradisyon, klaro kayo, no? Nga kanang iglesia o asembleya ni Yaba, Catholic Church good ang laing description ana. Catholic Church o Universal Church. Kay sa church history, example, kung naamoy internet diha mga listener, research mo sa Wikipedia, i-search ninyo ang ngalan ni Ignatius of Antioch. Ignatius of Antioch, disipulo ni Saint John. Unsa iyang ingon sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Smyrnians, no? 8:2, itong niadtong 110 AD mo ni record mga ikaduhang mga unang bahin sa ikaduhang siglo. Disipulo ni San Juan. Ingon si Ignatius of Antioch, no? Obispo, ikatulong obispo ni sa Antioch. Ingon siya, Let no one do anything of concern to the church without the bishop. Let that be considered a valid Eucharist, which is celebrated by the bishop or by one whom he ordains. That is presbyter. Yan ang mag-ordain og pare, no? Wherever the bishop appears, by the way, naghiskuturig bishop, kay kanagong successor sa mga apostoles, ang kanang katungdanan, tawag nag bishopric sa buhat 1:20, no? Bishopric or obispo.
So mayon diri, wherever the bishop appears, let the people be there. Just as wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. So gitawag ni Ignatius of Antioch diri, ikatulong obispo sa Antioquia nga disipulo ni San Juan, gitawag niya ang Assemblea ni Yaba o Iglesia sa Dios o Catholic Church. So mao na nga nanis tradisyon nga wa na masulat litra por litra sa Biblia, pero masabot nga sakto si Obispo Ignacio kay mao man gyud ni ang gipasabot ni Kristo dito sa Marcos 11:17 nga ang balay sa Dios pagatawgon ni balay sa pag-ampo og for all nations. Nga kung hubaron nato sa in English usa ka pulong universal, sa Greek variant Greek word Catholic. So mao na may kutingali mo ingon nganong wa man gi-appeal ng a house of prayer, no, kuha naman na implied naman na kay kanang balay sa Dios God, balay man yun as pag-ampo dayon og i-refer pod sa katawhan sa pag-ampo, di ba? So ang simbahan parang di pod mo taas, ang tumoy lang may gikutlo na apod siya authority ana kay kung unsa iyang idili o gitugot man po sa langit, no? Mateo 18:18. So kanang pag-ingon ni Kristo nga ang balay sa Dios tawgon og a house of prayer for all nations. So gimubo na sa pulong universal o sa Greek Catholic. Unya nakasigurado ta kay klaro man na sa tradisyon nga Catholic Church ang gigamit nga pulong sa disipulo ni San Juan. Unya nabay oras? Segundos, Brad. Okay. Ako pong kutloon ang disipulo gihapon ni San Juan, no? Wala ni sa Biblia pero na ni church history, no? Okay. Nya nganong mo gamit ko og church history o mga history books kay mo po na gisulti sa Biblia, no? Sa Job 8:8 sa Living Bible, read the history books and see. Ano man kay ang ugon sa mga sultis karaan, history man na unya mao man ay function sa mga history books magsultis tinuod unsay nahitabo. So sa mga around mga ikaduhang bahin sa ikaduhang siglo, si Polycarp, the martyrdom of Polycarp, disipulo gyapon ni San Juan, no? Obispo gyapon ning Katoliko. Niingon siya, no? Sa basahon nga martyrdom of Polycarp na 16:2, no? AD 155, no, mga ikaduhang mga tunga-tunga nga bahin sa ikaduhang siglo, niingon si Polycarp, Bishop Polycarp, and of the elect he was one indeed, the wonderful martyr Polycarp, who in our days was an apostolic and prophetic teacher, bishop of the Catholic Church in Smyrna. For every word which came forth from his mouth was fulfilled and will be fulfilled. So, duha na ka testigo, no? Ignacio o si Polycarp, puros ni disipulo ni San Juan, puros nag-ingon nga Catholic Church na, kanang Assemblea ni Yaba o Iglesia sa Dios. So, napagalilain, pero ano ko'y panahon, sa sunod na lang kung na. Daghang salamat. Okay, magigsunan mo gato si Brad Silbert Veritas Dunduyano, Yano Aktibo Mantigo, usa ka Romano Katoliko. Motoy una niyang barog magigsunan. Okay, atong tagaag higyonon ang katbang ang affirmative side sa pagpangutana. Brad Carlito. Unang pangutana, Brad. Asa mabasa tungod kay ang atong tema sumala man sa mabasa sa Biblia. Asa mabasa sa Biblia nga ang Assembly of Yaba or Iglesia sa Dios mao ang Iglesia Katolika Romana. Sa akong pagsulti kaganina, wala pa ko maghiskot og kanang Romana nga description, no? Ang Catholic lang sa, no? Okay. Daghan mo guna, no? So, mao na Catholic lang. mao na. Kanang Catholic lang, oh. Okay. Taas mo guna, no? Ang description sa simbahan, Holy Catholic Apostolic Roman Church. So, ang ako pang gisgutan kana pang description nga Catholic nga mahimong pwede tawgon og Catholic Church. Okay. So kana, no? Ang akong teksto nga gikutlo kaganina, ako naman yung nakutlo ang Marcos 11:17. Sa dihang nag-ingon si Kristo nga tawgon kini og balay sa pag-ampo og for all nations. So mao na. Then kanang for all nations gud kung hubaron sa usa ka pulong, mo lugwa ng pulong sa in English international, worldwide. Then pwede po universal. Okay, lukop ba? Universal. Unya
Catholic pwede pod kay mo na variant word sa Katoliko sa Greek. Unya sa tradisyon Catholic man gyud ang gigamit nga term ana para matuman ng Marcos 11:17 kay sa mga disipulo ug apostol sama ni Obispo Ignacio o Polycarp. Catholic man ang ilang term nga gigamit naman na sa tradisyon, no? So mao na Ikaduhang pangutana. Asa mabasa nga Katolik di sa Biblia? now Marcos 11:17 mo na itong gigamit Wala na may premise. Katolik diri sa Marcos 11:17. Wala ko moingon nga mabasa ng pulonga, no? Inighubad na. Kay dili man pod supak ka sa Biblia nga hubaron. Kay gani, no? Wa man ko mo Di sumala sa tema ng patiwasas tungod. ako, patiwasas ako. Sumala man Okay, mabasa sa okay. Biblia. Kay ni gidawat manggali na ako ang imong hubad nga Asembleya ni Yaba nga sa akong Biblia Iglesia sa Dios man. So mao na nga sa Biblia gyud nga gikutlo for all nations, of all nations o mao na no alang sa tanang kanasuran. Sa ato Pero Katolik, kung hubaron mahimong Katolik. Nya wala man pod gi di asa mabasa. wala Katolik kung sabton. Sumala sa Nehemias 8 bersikulo 8 ilang gisabot ang kasuguan mo nang nakasabot sila. So apil ang pagsabot. Masabot manggod nga Catholic kay kung hubaro ng pulong for all nations sa usa ka pulong sa in English universal. Sa Griego Katolikos or Catholic. Atong gikutlo ganina ang Gruler Encyclopedia. So mahimo gyud na siyang tawgon og Catholic Church o Universal Church. O wa tay mabasa sa Biblia nga dili na pwede tawgon og Universal Church. Gani historically mo man na gilitok sa mga disipulo ug apostol. Gani gisulat po sa Gruler Encyclopedia. Mo na ang Katapos sa pangutana. Sumala sa atong tema sa dinhi gipirmahan nato. Sumala man sa mabasa sa Biblia. Unya kining teksto nga imong gigamit sa Marcos 11:17 wala man gi Katolik dinhi. Wa jud kunili gingon di akong basaw no. Anne was taking or teaching and saying it is it not written, my house a house of prayer shall be called for all the nations, but ye have made it a den of robbers. Okay. Wala may ni oy Katoliko dili wa poy God or El wala po. Okay, ani ang tubag. Wala sa gikaingon ko na wala ko mo ingon nga mabasa gyud ng word nga Catholic. Pero kung sabton kung hubaron Catholic yun. Kay sa tradisyon mao man gyud na ang nakita, no? O wala may mabasa nga dili pwede. Di wala O pwede gani, kay tema na to God. sa- Sumala sa mabasa man sa Biblia. Wala man pod giingon sa tema nato nga Atong basaw lang tema. nga walay Atong apil pabasa sa atong editor. wa man giingon sa atong tema nga walay apil ng Basa na. pagsabot. Wala man pod giingon gani sa Nehemias 8:8 apil man ang pagsabot. So ang for all nations good kung atong hubaron sa usa ka pulong sa in English universal. Sa Griego Katolikos or Catholic. So mao na unya ang Biblia mismo nag-ingon read the history books. Ya nakutlo man kog history nga Catholic Church na kanang for all nations o universal. So naka-negative ko sa imong proposition nga dili pwede tawgon og Catholic Church o Universal Church ang Asembleya ni Yaba. Okay, kiksunan ang gigahin na to nga 3 minutos sa pagpangutana na upos na nya kiksunan sa tuwag yung naandan gyud na duha ka barog magkiksunan nya dunay summary. Okay, kiksunan atong ihatag na usab sa affirmative side sa tima na tulong hapuna sa ikaduhang barog mga kiksunan. Pamatud-an ko nga ang ngalan sa matuod nga iglesia nga gitukod didto sa Jerusalem mao ang Asembleya ni Yaba sumala sa Biblia sa AD 33. Gilutos ang Asembleya mo'y hinungdan nga nagkatibulaag ang mga sakop niini. Atong tagaghiginan ang affirmative side Carlito Samuyag sa Assembly of Yaba. Daghang salamat Mr. Moderator. Tungod kay ang among tema duha man kabahin pamatud-an ako nga ang ngalan sa Asembleya nga gitukod didto sa Jerusalem, Asembleya ni Yaba na pamatud-an ako. Unya ang akong kontra nagpamatuod pero wala gyud ni mapamatud nga ingon siya Katoliko kuno ng Asembleya ni Yaba.
Pero wa man di mabasa nga Katoliko ang kuan, di siya ang Biblia. Dinhi igsoon, mahitungod sa paglutos, si Apostol Pablo, usa jud siya sa naglutos sa asemblea sa wa pa siya makabig sa asemblea. Atong basahon, iundre. And Saul was taking pleasure with them in the date sa kuani sa buhat 8 versikulo 1 hangtod sa 3. And Saul was taking pleasure with them in his date. Moreover, there arose in the day a great persecution against the assembly which was in Judea with Jerusalem, and all were scattered sa ato pa na tibulag ang tanan ngadto sa atong Bilisayon ni diretso, natibulaag ngadto sa Judea ug ngadto sa gawas sa nasod sa Samaria na tibulaag. Unya sa 3, but Saul went on to lay waste the assembly along the houses, going in and dragging of both men and women. Sa ato pa si Paulo nagpangusmo og iyang gipanggukod ang mga tao nga sakop sa asemblea, unya nagpangusmo siya, gipanggapos niya, gipangpriso niya. Sa ato pa ang asemblea niya ba mao gyud ang tinuod nga gitukod tungod kay gilutos gani ni Pablo sa wa pa makabig, no? Unya kung atong pong sa laing pagasulti, kung ato ta sa Katolik miingon akong kaatbang nga sa kanang asemblea ba mao nang Katoliko, wala man di mabasa nga ang Katoliko gilutos. Ang mabasa dinhi ang asemblea niya ba mao may gilutos. Ikaduhang kuan teksto. Giingon dire sa 12 versikulo 1 hangtod sa 3. Giingon dire. Akong basahon igsoon. Now, in the course of that season, Herod the king thrust forth in hands to harm some of them, the assembly, and slew James and brother. Unya giunri, John with a sword, and saying that it was ako na lang Bisayon. Iya gilutos niya, gipapatay niya ang mga katawhan niya ba? Unya panahon kato nahitabo si Herodes ang kuala to emperador. Sa ato pa si Herodes, emperador to sa Israel atong panahon na mga Romanhon na siya, taga Romanhon. Kay ang atong panahon na ang Israel na sakop man sa Roma atong mga panahon ni Yeshua Messiah. Unya si Herodes usapod sa gipamatay niya si Santiago, gipatay niya. Gilutos jud ang asemblea niya ba dili kay ang Katoliko. Unya ang Katoliko mga naglutos sa asemblea. Kadto si Herodes, Katoliko man to. Kay Romanhon man to. Kaya lang brada. Kay mao na igsoon. No, laing kuan, lain ng versikulo igsoon. Atong basahon dinhi sa Galacia. Mahitungod sa paglutos ni igsoon. Mabasa ni diri igsoon. Galacia 1. Galacia 1 versikulo 13. Ani ang mabasa igsoon? Nasayra na ninyo ang akong pagkinabuhi kaniadto. Matud pa ni Apostol Pablo, mainiton ako sa tinuhuan sa mga Hudiyo o gilutos ko sa walay ko kaluoy ang simbahan niya ba o gihimo ko ang tanan aron paglaglag niini. Kung sa gilutos niya, simbahan niya ba or asemblea niya ba? Kay iyang aron laglagon jud niya maayo tinuoray mao na hinungdan nga ang imbis unta panalanginan dunay plano ang makagahom mahimong universal ang
church pero si Satanas iyamang gisalanta gilotos man niya hangtod nagkatibula ang mga sakop sa asemblea. Wala diri igsoon, laing teksto igsoon. Filipos 3:6. Mahitungod di sa paglutos gyapon. Ang hilabihan og hilabihan ang akong kadasig nga gilutos ko gani ang simbahan kon ang pagkamatarong gipasubay pa sa pagtuman sa balaod wala ako'y kasaypanan nga nahimo. Sa ato pa kadto si Pablo gilutos niya ang asemblea dunay balaod to nga iyang gituman balaod sa mga parisyo. Mao to hinungdan nga gilutos nagkatibulaag ang mga sakop sa asemblea. Mao na igsoon ang asemblea nagkatibulaag atong panahona tung apan do na may tagna ni Yaba Elohim nga matud pa sa buhat gikutlo ni Apostol Santiago ingon siya sa buhat 15 akong basahon igsoon. Dunay tagna nga ang asemblea nga nagkatibulaag nga iyang tukuron usahon. Giingon diri sa 15 bersikulo 13. Giingon diri. Adrita sa Bisaya aron kuan jud nato diretso masabtan nato no. Buhat 15 bersikulo 13 nag-ingon diri igsoon. Bersikulo 13. Matod pa diri. Sa pagkahuman nilag sulti, mitubag si Santiago ug biingon, pamati kamo mga igsoon. Bag-o pa lang gisaysay ni Simon ang unang pagpakita sa Dios sa iyang pagtagad ngadto sa mga dili Hudiyo. Pinaagi sa pagpili gikan kanila og katawhan nga magdala sa iyang ngalan. Mao ni sa ato pa magpili sila og katawhan nga magdala sa ngalan sa makagahom. Sa 15, ang pulong sa mga propeta tukma gayod diini sumala sa giingon sa kasulatan. Human niini mobalik ako, nag-ingon ang Elohim, ug akong tukuron pag-usab ang napukan nga balay ni David. Tukuron ko kini pag-usab og lig-onon busa aron mangita niyaba ang ubang katawhan ingon man ang taong ang tanang dili Hudiyo nga akong gitawag aron sila maako. Sa ato pa ang plano sa makagahom gikan gilutos na katibulaag ang asemblea tukuro niya pag-usab ang napukan nga puloy-anan ni David. 20 segundos, Brad Carlito. Unya gitukod ni igsoon gikan sa pagka watak-watak sa mga sakop sa asemblea gitukod ni 1948 nabalik ang Hudiyo sa ilang nasod, sila ra po nag-restore niini. Sa wa pa mabalik ang Hudiyo sa ilang nasod, dili jud ma-restore. Mo nag-restore nila naabot ni restoration diri sa Pilipinas ni atong 1982. Naabot dinhi. Sa ato patuman jud ang tagna nga mangita sila og mga hintil nga magdala sa akong ngalan. Maayong hapon natong tanan. Okay, daghang salamat. Mao to magigsunan si Brad Carlito sa Muyag sa Assembly of Piaba sa ikaduhang barog to niya magigsunan. Ya taga na to kaatbang si Brad Silbert sa pagpangutana sa 3 minutos. Brad Silbert. Daghang salamat. Kadtong imong giisgutan kaganina nga ang Katoliko ang galutos. Okay. Dili lang Katoliko ra. Hudiyo o Katoliko. Tiwas ako. Okay. Mga parisyo. Ang asa mabasa nga giingon nga Katoliko maoy galutos. Masabtan man gud nato kato si kuan gibasa nako sa buhat 12 si kuan si katong emperador bitaw Si Herodes. si Herodes Romanhon man gud to. So dili mabasa Ipapatay nga, niya si Santiago. so dili mabasa sa Biblia nga Katoliko pero masabot nimo. Masabot Okay, masabot. Na, So mooyon po din siya. Ako Mooyon po din siya masabot pero kaganina di siya musugot. Pero ganina. Okay, mao na. Kadtong imong pero di ko mooyon anang imong pagsabot ha. Okay, ikaduhang
pangutana katong imong giingon nga si Herodes Katoliko. Asa man pod mabasa o unsa may imong gibasihan nga si Herodes Katoliko? Di Romanhon man gud siya kay ang Katoliko kadaghan na basa na ko yung ebidensya nga Iglesia Katolika Romana, basta Romana ka. So, buti pa sabot basta Romanhon Katoliko. Okay, universal good matud pa nimo ang Katoliko. Di So, apil gito si Herodes. Buot nimo ipasabot nga tanang naa sa Roma puros Katoliko. Basta Katoliko jud na kay Okay. Nya kaya ang Iglesia ni Cristo kay naa Katolika naman Romana bitaw. na may mga Iglesia ni Cristo puros Roma. So, mga Katoliko Ang po mga to. Katoliko jud to kay diri bitaw Sige. og makasala ng Okay, dito ta sa lain. Sa Pilipos 3:6 imong gikutlo diha nga gilutos ang asembleya, no? oo. Kana bang asembleya diha nga gilutos? Asembleya na nga mo na ang gisugo sa Ginoo nga mulukop sa tibuok kalibutan. Gisugo unta mga lukopon pero sa paglukop gilutos man. So kay gisugo man nga mulukop sa to paabot pasabot ang kinaiya gyud ana, no? Anong asembleya universal. Magmensahe, Mo yun ka. mensahe. O yun, mo yun ka nga. Magdalang ebanghelyo Oh, sa, mo sa tanang kanasuran. so mo yun ka nga universal ang asembleya gyud iyang Na, nature. wala ko magkuano universal basta gisugo ang asembleya gisugo nga iwali ang ebanghelyo. So, Proclaim mo- my name unto all the nations beginning from Jerusalem. So musupa Kanara, gisugo. musupa ka sa giingon ni Yeshua o ni Kristo sa among hubad nga tawgon og for all nations o universal sa English o Catholic sa Griego tong giingon ni Obispo Katapusang Ignacio. pangutanan na Supa ka na. Wala man gud tay kuan kay ang asembleya igo ra gisugo nga i-proclaim my name unto all the nations beginning from Jerusalem. Wala ina nga universal. Wala ang ni ang universal Catholic ra. Unya ang si Satanas universal man. Unsa man kay angkon mga universal kauban ba mo ni Satanas kay universal mo si Satanas. Mo na si ang asembleya ang sugo ang ilang kuan diha kutob ra sa pagmensahe. Dadon ang ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Isangyaw kana ra. Okay, pagigsunan, mao ka to ang maayong tubag sa maayong pangutana po pagigsunan sa negative side si Brad Silbert Veritas Dunduyano. Okay, magigsunan ang atong programa kanini ang panagsangkas katarungan tali kini mga kigsunan sa Romano Katoliko Silbert Veritas Dunduyano sa negative side ug sa affirmative side usa ka pastor sa Assembly of Piaba magigsunan niya karong sunod Domingo pamahayag na usab nya katang mga muanhid diri sa estasyon nato tagaag nato sila higinon sa pagwali silang mga doktrina mga pagtulunan. Okay mga kigsunan, atong ihatag sa ikaduhang barog sa negative side sa timarong hapuna mga kigsunan. Katapusan na yung balong. Ikaduhang barog ni Brad Silbert Veritas Dunduyano, Yano aktibo mantigo usa ka Romano Katoliko. Yung salamat. Medyo mura og kana bang sa akong kabahin murag dili maayo ba or unfair ba nga. Kay ganina dili gid siya musugot nga sabton lang no kay mingon ko nga kanang iglesia o asembleya ni Yaba go diha mahimong tawgon nag Catholic kay kung sabton universal katong ingon ni Kristo for all nations God. Then kung Griego Catholic di siya musugot kay pangitaon gyud ang pulong Catholic no. Di ba? Pero karon sa dihang nangutan ako nga kana bang katong iyang giingon nga Katoliko mo igalutos gipangitaan mo ko siya asa man mabasa nga Katoliko ang gilutos minsan nga wala mabasa pero masabot so dad-on na pugkos masabot kaganina di siya musugot sa masabot nako kay pangitaan jud og litra por litra na karon sao na ninyo ron pag sabot mga listener no kay mao lagi sa akong kabahin gani dili manggali po na masabot no sa Biblia nga Katoliko ng galutos sa iya ra nang huna-huna katong ingon niya nga si Herodes Katoliko tungod kay na kuan man vibes man mga Romanhon pero wala record sa Biblia nga Katoliko si Herodes bisan pag history way record nga Katoliko si Herodes
gani, ambot na membro ba to siya sa iglesia? No, wala unya. Kanagong Romano Katoliko kung ato yung tunan, mao man ni ag iglesia ni yabang nga iyang gisgutan, no? Nga iglesia sa Diyos sa King James, iglesia ni Cristo o Church of Christ sa Lamsa. Pwede mo guna hubad-hubaron pero usa ra gitumong, usa ra pasabot. Matugali ka sa sulat ni Pedro sa 1 Pedro 2:9, itawag pog piniling katawhan o piniling nasod. Pero mao nang napugali grupo nga bisag Pilipinas nagsugod 1957 pa gyud nganlan pog piniling nasod kinaalagis Biblia. Pero ang tinuod nga piniling nasod o kadto ra pong katong giisgutan nga Asembleya ni Aba o Iglesia sa Dios nga nagsugod sa Jerusalem 33 AD. Nga kung atong dadon sa akong side, Catholic mo na. No, katong mga testigo ganina pagali moratorian canon naani sa history. Moratorian canon. AD 177 katugaling Adventist nga kung higala Dias Negros iya gali ning gikutlo ning moratorian canon, no? AD 177 unsi mabasa na to. Besides these letters of Paul, there is one to Philemon, and one to Titus, and two to Timothy, in affection and love, but nevertheless regarded as holy in the Catholic Church. In the ordering of churchly discipline, there is also one letter to the Laodiceans. Ganing Laodiceans, klaro mo ni sa Biblia nga na-Christianize po no? To the Laodiceans, and another to the Alexandrians, purged under the name of Paul, in regard to the heresy of Marcion, and there are several others which cannot be received by the church, for it is not suitable that gall be mixed with honey. The epistle of Jude indeed, and the two ascribed to John are received by the Catholic Church. No? Moratorian fragment, AD 177. Napa si Tertullian, Christian defender gapon. The more against the heretics, mga 200 AD, ingon re. Where was the heretic Marcion? By the way, anong gikutlo na ko ni kay ingon god sa Job 8:8, read the history books. Mo na ingon sa Biblia ha. History books kaya naman gud sa history unsa na yung mga napatik sa atong mga past. Nya kay di man gud pud nasulat sa Biblia tanang history. Di wala gali nasulat ang history nga si San Juan namatay. Wa man sa Biblia. Wala mabutang sa history ang Dark Ages. Wala di sa Biblia pero na sa ubang mga libro. History ni Rizal puros na tinuod pero wala na sa Biblia, no? So unsay giingon ni Tertullian no sa history AD 200. Where was the heretic Marcion, that shipmaster of Puntos, the zealous student of Stoicism? Where was Valentinus, the disciple of Platonism? For it is evident that those men lived not so long ago in the reign of Antonius for the most part, and that they at first were believers in the doctrine of the Catholic Church. In the Church of Rome, ay kung igna supako ning kining Catholic Church mao ni katong sa Rome kay nagingon gud si Kristo nga ni Pablo dia sa buhat 23:11 nga ipaabot pod ang iglesia o Asembleya ni Aba o iglesia sa Dios dito sa Rome. Mo nang naabot pod sila sa Rome. Mo nang gihinganlan pod og Church of Rome nga matud pa Catholic Church. Okay. So sumpay, under the episcopate of the blessed Eleutherius, until on account of their ever restless curiosity, with which they even infected the brethren, they were more than once expelled. No, reference the more against the heretics, and 30 AD 200. Napagali ko diri no, kuning giandam ang Cyprian of Carthage, no? Kung nakailan mo i-search ninyo sa Wikipedia, kinsa ni si Cyprian of Carthage, no? Unsay giingon? You ought to know then that the bishop is in the church and the church in the bishops. And if someone is not with the bishop, he is not in the church. They ingon na gud sa buhat 1:20 nga ang opisina sa mga apostol kung mabakante tawgon og bishopric, di ba? Sa King James version, no, bishopric nga kung atong move-on bishop, no. They mo nang makighiusag yung as bishop, no, kung moingon kang tinuod kang katawhan ni Kristo.
Then sa sumpay, they vainly flatter themselves who creep up, not having peace with the priest of God, believing that they are secretly in communion with certain individuals. For the church, which is one and Catholic, is not split or divided, but is indeed united and joined by the cement of priests who adhere to one another. No, letters 66, 67, 8, AD 253. So kini ara mga tunga-tunga nga bahin sa ikatulong siglo. So napa Council of Nicaea 1. Council of Nicaea 1, di na lang ko ni basahon kay mapikhan ko. Cyril of Jerusalem, Apostles' Creed, Council of Constantinople, no? Puros na hisgot nga Catholic ng Assemblea ni Yaba, no? Unya nganong mutuo man ta na kay niingon na gud si Pablo sa ikaduhang Tesalonica 2:15 nga barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitulo kaninyo pinagigwali nga binaba o sa sulat. Di ba? Dili man tanan nila na sulat na may gibinaba na lang. Unya kadtong nakadungog sa ilang gibinaba sama ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, sila na yung nagsulat. Nag-ingon siya nga Catholic na. So kung di ta mutuoan ng ilang tradisyon, sa tupawa ta mutuo ni Pablo. Nga niingon si Pablo nga i-appeal ng gibinaba na lang. Kay wa na masulat nila. Then nasulat lang sa ilang disipulo. Sama ni katong sa akong gibasa kang Polycarp o kang Ignacio. So mauna no napay panahon? 60 segundos. Okay. So sa bato na batoy kanang giingon nga dili Katoliko ng gilutos na kung mauyon pa lang unta siya nga kanang Assemblea ni Yaba maura po na ang Catholic Church o Universal Church. So di na ko maghago. Pagbabarog nga Katoliko ng gilutos. Nanampo na siya history kanang mga una, ikaduha, ikatulong siglo pagkaraghan namong martir diha, no? Nga Katoliko, no? Galing siguro kinahanglan lang nga mubasa po og church history, no? Bisag sa Catholic Encyclopedia, bisag mga unsang encyclopedia. Tanawa, basahan ninyo kinsa ng mga Katolikong gipanglutos nga ana sumpay sa mga apostoles, no? So dira ko tama daghang salamat og mayong hapon. Okay, magigsunan atong tagaan og higayonan sa 3 minutos ang kaatbang sa pagpangutana. Brad Carlito Samuyag sa Assembly of Yaba. Okay, daghang salamat. Akong pangutana mao ni. Matud pa nimo ang Assembly of Yaba magito ko dito sa Jerusalem, maora pod ang Iglesia Katolika. Akong pangutana kanus aman natukod ang Iglesia Katolika? Okay, so sumala sa among nahibaw-an atong nahibaw-an gani imo magaling gikutlo pero imo lang giangkon nga kamo na 33 AD. 33 AD kay ang moyon man ko nga ang Assemblea nga niyabag yun nga tinuod, no? 33 AD yun, pero dili na kamo kay kanang inyo di mo musugot nga nag-Katolik nga historically ginganlan mo nag-Katolik. So mao na nga dili na tinuod ng Assemblea ni Yaba ninyo. Paras-paras ra po na sa Iglesia ni Cristo nga gamit-gamit sila nga lang Iglesia ni Cristo kay naa sa lam sa version. Pero dili man na sila ang gipasabot. Kay ang tinuod nga Iglesia ni Cristo nagsugod man sa Jerusalem. Dili man Pilipinas nya nga og sa history mao ra ba ning Katoliko ra pod kay ginganlan mag Catholic Church ang Iglesia ni Cristo o Assemblea ni Yaba, no? Nganlan di ay sa laing description mawala na day ang iyang pagka siya, no? Si Simon bitaw gitawag og Pedro, usa ra mong katawo. Si Saul gitawag og kanang Pablo naman po siya na ila. Ang Iglesia ni Yaba o Iglesia sa Dios gitawag man sa Catholic Church, so Catholic Church na po siya na ila. Ikaduhang pangutana. Kay matud pa nimo 33 AD man. Kinsa man nagtukod di ay sa Iglesia Katolika. Si Cristo. Ya atong tuig 33 AD. Yes. Ano sa ali namatay si Kristo kanang giingon nimong Hesukristo? Now, dili man noon po na topic na to ng pagkamatay. Pero mao na akong tubag nimo nga si Kristo mo founder, no? Kung mayong kanus namatay, no mahimong madili mao akong tubag nimo pero so murag dili na makapabarog sa imong tema kung tubagon ako na, no? So mao na nga si Kristo ang founder sa Iglesia Katolika, no? Kay mao man ni ang tinuod nga Assemblea ni Yaba, no? O Iglesia sa Dios. Ikatulong pangutana. Asa mabasa sa Biblia nga Iglesia Katolika gilutos?
Mas ako kang pasiunahan daan ha. Ako nag-ingon ako nimo. Gipasabot. Gipasabot dili litra por litra. Oh, di ba? Nganong gipasabot kay kanang iglesia gud niya ba o asembleya niya ba ang kinaiana nature ana malukpanon, no? Ingon si Kristo sa Mateo 28:19-20, panglakaw mo tibuok kalibutan. Sa to pa ang tinuod nga asembleya niya ba malukpanon sa to pa Tubag ako universal. pangutana. O Catholic. Oh, di ba? Tubag ako pangutana. Oo, lagi. Masabot. O now, ay kung ingna nga, di na pugkag masabot. Ikaw na, makansyawan ka sa mga listener na. Napay pangutana, Brad? Pangutana otro. Ikatulo. Ikatulo na to. Pangutana. Ikatulo ni. Matod pa nimo nga ang Iglesia Katolika giangko nimo mo ang Assemblea ba? Asa man mabasa nga ang gitukod ni Hesukristo Assemblea ba unya nahimong Katolika Romana, Iglesia Katolika. Kay matud pa nimo ang Iglesia Katolika gitukod man ni Kristo. Akong pangutana mo ni, asa man mabasa nga ang Assemblea ba mao diin ng Iglesia Katolika. Maulagi kay sa ako nang giingon niingon si Kristo o si Yahshua no sa Marcos 11:17 nga ang balay sa Dios nga o balay sa pagampo ingon siya nga tawgon ni og balay sa pagampo o for all nations. Tawgon na instruction na no sa kadaghang description sa Biblia asembleya ni Yaba, iglesia sa Dios, piniling katawhan, pero kana yung gilitok yun sa Misaya nga si Kristo ni Yahshua ang iyag yung gusto dili man gani iyang ngalan adjective man gani for all nations Marcos 11:17. So tama lang ang Katoliko nga kana gyud mo gipili kay mo na gusto sa Ginoo, di ba? Wa man siya mingon nga tawag ang akong balay o akong ngalan. Ang iya manggaling gustong itawag kana manggaling kinaiya sa iglesia o adjective kanang malukpanon for all nations Marcos 11:17. So kami mo nakatunong. So kami mo tinuod nga asembleya ni Yaba. Di dita mo mutuo ana nga si Master may giingon ana. Dili si Tomas Yuinyo no. Kundi si Master John nga si Jesus Christ no. Ingon siya nga tawgon ni for all nations. Ano mang tawgon og for all nations kay aron mahibaw-an nga ang iyang iglesia dili parehas sa katungdaan nga para sa mga Hudiyo, kundi para sa tanan. Muna for all nations, but pasabot para sa tanang tao. Una nga kanang nga description nga gusto niyang itawag. Dili man ako pulong mo na ni Kristo nga tawgon nag for all nations. Sa tanang mga iglesia ron, Katoliko ra may gadaldalag Katoliko. O universal. Giawat man galing Iloceriano pero maulaw man siya nga Griego iyang gi-in-English international. Di ba? Kanang giparehistro ni Soriano ron, members of the Church of God International. Anong gisumpayan man niya international? Kay nakasabot na siya nga ang iglesia di ay malukpanon international. Pero iya rang gi-in-English. Kay maulaw siya i-Griego niya kay Katolik mas Griego. Di ba? Nasa Okay, magigsunan mo kadtoy tubag sa mga pangutana magigsunan sa kaatbang. Okay, magigsunan sa ato ang sila pa nagsangka do na gid say balaod nya duha ka barog unya niabot man ang panahon nga summary mga kagsunan mohatag sila sa ila ang katapusan nga pamahayag unya sa ato agyong naandan ani og mao gyud atong lagda ginato nga katugyo nga negative side mo gyud mohatag og saya ang summary mga kagsunan mo say muuna nya ang affirmative side mo say katapusan nga mohatag sa ang summary or katapusan nga pamahayag. Okay magigsunan atong ihatag sa negative side mga kagsunan Silbert Veritas Dunduyano ang iya ang summary nga 5 minutos mga kagsunan sa timarong hapuna. Pamatud-an ko ang ngalan sa matuod nga iglesia nga gitukod didto sa Jerusalem mao ang asembleya ni Yaba sumala sa Biblia. Sa AD 33 gilutos ang asembleya mo hinungdan nga nagkatibulaag ang mga sakop nini. Okay no, matingala unyang uban ha nga nung ako may mouna og summary. Okay, mao nay rule sa bisag sa Oxford Oregon debate na ang katapusan mo istorya ang affirmative no kay tagaan mo yung chance nga makadepinsa ang affirmative siyang gipabarog. Namo na nga kailangan lang ako may maawahe basig mo ingon siya unfair man. Okay. So mo nang ako'y umuuna no. Now, mga igsoon simple logic ra man gyud. Kung ang asembleya ni Yaba
tawgon og universal church na si history. Mawala ba ang iyang pagka-assembleya niya ba na o iglesia sa Dios? No? Simple logic ra man na, no? Plus nako, Silbert gyud ang gingalan sa kong ginikanan, no? Ilang gihatag na kong ngalan, Silbert. Pagkadako-dako nako, gihinganlan po ko nila Bobby as my nickname. Karon kay gitawag man kog Bobby, dili na ko si Silbert. Wrong logic, di ba? Si Silbert gitawag mag-Bobby, therefore usara si Silbert ug si Bobby. Pagkadako pag yun ako nga mahilig na kog butyag sa tinuod, unsa man ang tinuod sa in English, truth, sa Latin veritas. Gitawag na pug og veritas. Karon si Silbert nga gitawag pud og Bobby, gitawag pug veritas, tulo naman na iyang description. Ingnon ba nato nga tulo na katawo si Silbert, Bobby, veritas? Usara, kay usara man gyud ko. Pero mahimo kong tawag og Silbert, mahimo po kong tawag og Bobby, mahimo po kong tawag og veritas. Nya kay mo man ay nahitabo sa Assembleya ni Yaba o Iglesia sa Dios, gitawag man po siya Catholic Church o Universal Church. Naman na sa history klaro man na. Sama sa Grolier ay kog ing na nga bugo ning gasuwat sa Grolier. No, di ba? Tingali moingon mo nga Katoliko man ang gasuwat sa Grolier. Granting ang Katoliko, pero ang pangutana, tungod ba kay Katoliko, dili na tinuod? Dili siguro. Okay. Magkatoliko, magdili may gaistorya. Ang pangutana, ang importante, tinuod ba yung istorya? Kaya dili makaingon ako nga, kana si Veritas, Katoliko man na. So tanan yang sulti, puros dili tinuod. Og mo sulti dahil ko, kutloon ako ng Biblia, di na tinuod, kaya ako may gaistorya. No? So, ang punto niya, kung tinuod ba ang akong giistorya, Katoliko man kog dili. No? Nya, kay kanang Grolier good, klaro man, gingon, Catholic Church, Greek, Catholicos, universal, general, term, generally applied to the divine society founded by Jesus Christ, endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Now, nga naman nga, ang Grolier ni ingon man og Catholic Church. Nga naman. Kay, ang iglesia niya ba, o si Kristo mismo, mao'y nag-ingon nga ang balay sa Dios tawgon og kinaiya, meaning malukpanon o for all nations. Wa man siya maingon nga tawgan ninyo sa akong ngalan. Now, mahimong tawgon sa iyang ngalan kay siya may gatukod. Pero unsaon man nga dili man ang iyang ngalan mo iyang gilitok pag-ingon unsay itawag niya sa balay. Ang kinaiya man nga kanang malukpanon o for all nations. Marcos 11:17. Tawgon og for all nations. Ato lang gi silent lang ng house of prayer kay dili man na debatable, no? Implied man na nga ang simbahan sa Dios o kanang building balay alampuanan yun na. Then kana pong katawhan sa pag-ampo, di ba? Kitang mga membro sa iglesia maampuon man gyud ta, no? So mo na nga ang church, ang katawhan maampuon mo na gipasabot ana. So di man na debatable sa pagmubo kana arang giimportante lang diya sa mga authority sa Catholic kanang universal. Aron mapalahi, aron makahibaluta nga ang kang Kristo pang universal. No, pang universal dili para sa mga Hudiyo lang. So mao man gyud na identifying mark sa New Covenant people of God og old. Kay katong old mo bitaw tong gitawag og Jewish religion kay para sa mga Hudiyo. Ang kang Kristo dili ra man kay para sa mga Hudiyo, para man sa tanan. So ang mohaom nga description sa iyang assembleya o iglesia universal. Di ba? Kay para man sa tanan, para mas tibuok kalibutan. So para sa tanang tao. So mao na hinungdan nga naila nga universal o Catholic sa Greek, variant word na kay Catholicos magyutong Greek. Then ang variant word ana kanang Catholic. So mao na nga sakto ang Grolier. Alang-alang maingon man ang uban nga, ang mabasa sa Biblia, Assembleya ni Yaba, o Iglesia sa Dios, o Iglesia ni Kristo, sakto man na. Sakto na. Pero unsaon mga gitawag mo ng Catholic Church, ang Iglesia ni Yaba, Catholic Church. Sakto ang Grolier. Kay dili mo na, sa ako nang gikaingon, kung nganlan sa laing ngalan, usara gihapon na, kay ako bitaw, ginganlan kong Veritas, so man mawala akong pagka-Silbert o Bobby. Inana pod ang Assembleya ni Yaba sa dihang gitawag sa Catholic Church aron matuman ang giingon sa Ginoo nga tawag og universal o for all nations. Mao na ang iglesia o Assembleya ni Yaba. Catholic. Salamat.
Kaya magigsunan na, mao ka to si Brad Silbert Veritas Duduyano, usa ka Romano Katoliko motoy panapos niyang pamahayag magigsunan. Okay, magigsunan na, kani atong programa Sangkas Katarungan, kita gartog higayunan ang kanilang mga sikta, mga denominasyon ug mga sila pa simbahan magigsunan, mga pastor nga atong muanhi diri para sa pagpadayag sa ilang mga tinuhan. Okay, magigsunan na, sa iyang katapusan nga kanini ang summary mga kisunan, ang katapusang mamahayag mao gid ang affirmative side. Si Brada Pastor Carlito Samuyag sa Assembly of Piaba. Daghang salamat, Brad Tunet. Nahimuot ko sa akong kaatbang nga ipamugos jud niya nga ang Assembly of Piaba mao kuno ang Katoliko. Sa dihang gipangutanan nako kung kanus-a gitukod ang Iglesia Katolika, ingon siya tuig 33. Igsoon, sa tuig 33, namatay na si Kristo. Wala na. Wala dili si Kristo gani nagtukod ang Iglesia Katolika kay tuig 33 namatay naman si Kristo. Mapamatudan man nato. Apan ang Assembly of Piaba gitukod ni Yeshua Messiah nga pinaagi sa sugo sa iyang amahan si Yahweh Elohim ni atong 32 AD. So kuha sa gisulti ni Brad sa akong kaatbang 33 kay ang Assemblea dinhi sa Mateo 16 versikulo 18 sa dihang gisulti ni Yeshua, ikaw si Pedro sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong Assemblea. Sumala sa record din tuig 32 AD, Anno Domini. Unya, kung moingon ka nga ang pagkatukod sa Iglesia Katolika ni adtong tuig 33 AD, panahon na ni Saulo. Gilutos niya ang Assemblea. Wa na si Yeshua Messiah, patay na. Gipatay, gilansang na sa cross. Kay naaman tayo ebidensya dire. Kay gilutos, gisulti ni Saulo, gilutos niya ang Assemblea tuig 33 AD. Gilutos niya. Busa, napamatudan na to nga ang atong kaatbang wala mo sultis tinuod. Unya, ang akong kaatbang wala jud siya makaguba sa tema nga pamatudan ko nga angalan sa Iglesia or Assemblea mao ang Assembly of Piaba. Dayon miingon siya nga maura ng Katoliko. Unya nangutan ako niya. Unsa man di ay asa man mabasa ng Assemblea nga Katoliko ra pud di ay. Wala man po mabasa nga Katoliko sa Biblia. Igsoon diha nasakpan gyud yang kuan murag wala siya mosultis tinuod. Amigo pa kay naon ni pero di lang ta pa ubos naon ni akong amigo kay mahimuot lang ko niya nga wala jud siya mosultis tinuod. Sa diyang nangutan ako, asa man mabasa sa Biblia nga ang Assembly niya ba maora pud ang Iglesia Katolika Romana. Wala man po Katolika mabasa sa Biblia. Nagpasabot ba igsoon nga nagsulti og dili tinuod ni akong kaatbang? Igsoon murag mao man yun. No? Busa ang tema na mo wa jud siya makapabarog, wa siya makaguba. Nung barog yun kay ngano man. Ligon man gud ning balaya gitukod, diha man gud gitukod sa ibabaw sa bato. Ang balay nga tukuron sa ibabaw sa bato dili jud na maparog. Bisag unsay baha, unsay trahedya mo hapak ng balaya, dili siya maunsa kay ligon man. Samantala, ang balay nga tukuron sa ibabaw sa balas, inig bahaan na mabanlas igsoon. Mo na kining Assemblea gitukod sa ibabaw sa bato, wala jud ni maparog igsoon. Nagpabilin nga ligon hangtod karon nga naabot na diri sa Mindanao 1982. Unya, gamay ra kaayo ni kay gitawag sumala diri sa kasulatan, gitawag ni nga salin. Salin igsoon. Niya ang Katoliko tawag nimo ng salin perting daghana basta bilyon man ang Katoliko. Dili na matawag salin. Ang salin gani gamay ra kaayo. Busa klaro kaayo nga dili yun tinuod tong isulti ni igsoon Veritas nga
ang Assembly ba mo oran ng Katolik ko ra gyapon dili na tinuod. Kaya ang Katoliko daghan man. Nya kining Assembly ba gamay ra man kaayo. Mo na igsuon dinhi na lang kutob no murag time naman. Mayon na lang ko daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong hapon. Okay, makiksunan na. Kamo na lang mo timbang-timbang no kung kinsa toy para sa inyo ang kuan nga bugat nga mo gini daog sa tuang panagsangkas katarungan rong hapuna. Nya ato alam mo kiksunan nga sunod Domingo kung nana pa ipahigayon nga panagsangkan usab ato na usab nga dawaton gihapon sa tong programa. Nya sa ako lang po isip ang korman ug moderator ato lang pong klarohon nga kanani asik ang atong Ginoo da Hesukristo siya mo'y division of time mo nang tanaw na to na ID mo buit pasabutan nang naa after death anno Domini kanang BC before Christ na sa to pa pagka himugso sa tong Ginoo sa gikan sa uno taman sa nang edad sa 33 mo na siya 33 na tukod ang simbahan kato panahon na nga nagministeryo na siya nga iyan nang gitawag si San Pedro mga kigsunan nga mahimong sila pa tukuron ang iglesia muna mga kigsunan muna nga ato ang timan-an BC before Christ nya ang ED after death so human siyang kamatayon muna siya si Christ mo ang center karon sa ato ang time siya god ang tunga-tunga sa karaan nga panahon before Christ o kanang na ang after death or anno Domini muna ron mapakita na sa tuang kuan nga naa gyud siya anno Domini ED after death nya makisunan muna giingon diha kay ang pulong sa Dios buhi og gamhanan ug basahit pa kay sa bisan unsang espada nga duhay suwab modulot kini hangtod sa kahiladman sa kalag ug sa espiritu hangtod sa dapit di nag-abot ang mga lutahan ug kauyukan nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa mga tawo Hebrehanon 4:12 mga kaigsunan nya kani atong programa gituyo gini pahigayon gini para gyud sa pagpadayag diha sa kanlaing mga pagtulunan kay sila pa kanunay kitang nagpugas sa mga binhi sa kinabuhi pinaagis gibuhata og sulti busa atong siguruhon nga ang pulong sa Dios gipugasta ngadto kanila nga sa matag adlaw matagbuan ta mga kigsunan o ya ato ana po nga karong Domingo pamahayag na usab sa nagkalanlain na usab nga mga pastor mga denominasyon muro mga sikta ya karong hapuna na himo gyud nagmalampuson ang panagsangka tali sa Romano Katoliko Silbert Veritas Dunduyano og si Brad Carlito Samuyag sa Assembly o Piaba mga kigsunan og hangtod sa sunod nga higayon sa susamang takna og istasyon sa sangkas katarungan kiniyong ang Korman Tunit Redukto magaingon maayong hapon ug maayong pagpaminaw dalaygon ang Dios sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo amen. DXDR 981 Tatak RMN. When there's a wish your heart believes. Don't you wish my White Rose Kojic Whitening Soap ka na? Ang wish mo, nandito na! Sa Gaisano Supermarkets, Super 8 Grocery, South Star Drugstores, and selected Robinson Supermarkets. Ito na ang Kojic Wish come true mo. White Rose. Para sa Kojic na putik, Kojic na kinis. White Rose Kojic Whitening Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mag-Enervon Syrup every day. With vitamins A, B, C, D. Tulong para energy lang. Energy by kaya sumabay sa mundo. Enervon Syrup. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon syrup. Kahit kailan man lang